Usa ka lalaki sa Talisayan, Misamis Oriental ang gitigba sa iyang kaila. Human matud pa ang gipasanginlan kini sa post sa social media nga nangawat og manok. Ani ang report? Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang duha ka mga lalaking nagkadugo o gikustudiya sa kapulisan. Sigon sa uploader sa video, nga nag-away ang maong mga lalaki nga misangko sa pagpanigbas. Nahitabo ang insidente sa Barangay Poblasyon sa Talisayan, Misamis Oriental. Pasado alas 9 sa buntag, adlawng Huwebes. Gisulong matud pa sa lalaking sospek nga nakasuot og yellow nga t-shirt ang biktima nga nakasuot og itom nga t-shirt. Human matud pa niini gipasanginlan sa social media nga nangawat og manok ang sospek. Allegedly kining biktima nag-comment sa iyahang post sa usa ka social media nga kini ikaw mantong nagkawat sa manok, mao na siya no inabinay, mao kana ang gi-comment sa maong biktima. So iha kini gikompronta sa suspect ang maong biktima dito sa iyahang gitrabahuan nga balay kay panday man kining biktima. Miuli ang suspect ug pagbalik niini aduna nay dala nga sundang ug usa ka sanggot. Samad sa ulo ug tangkugo nga bahin ang naangkon sa biktima. Kinsa gidala sa balay Tambalanan. Hinuon luwas na kini sa makuyaw nga kahimtang. Samtang ang suspect gidala na sab sa Talisayan Municipal Police Station. Lakip ang hinagiban nga gigamit niini. Kasong frustrated homicide matud pa ang posibleng atubangon sa suspect. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan ang pahayag ang suspect ug ang biktima. Importante kaayo kanang anything that we post online, dapat it should be based on facts, no? Kung aduna kita dili pwede nga manumangil kita, dili pwede nga kaning libelous ang atoang mga pamahayag. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.